mga kabisaya, sumayong adlaw sa mga nananaw karon. Karon di ay kay tour ta mo no ato tas kuan merkado, malingki ta mangita ta og utanon. Di ay ka naghikap-hikap na ko sa isda. Alangan magun sa hikapon no. Ug ang akong nahikapan diha kay tuloy ra gito nga isda kaluyan. Ug walang ko nikuha ato oy kay murag lisod kay tulutuon dahil pagkahuman na po diri na sa tasa sardinas, ari lang ta sa isda nga gisod sa lata. Ang diri man kay lisod kayo pagitaon, ang angay nato pangitaonon, wa na gyud ani din pagkahuman na naagwanta la sa tag sardinas aron. Kay og mingawon kog isda o mag-abri ra tag sardinas oy binuang. Og nagpili na sa ko dira og talong, unya ang kini ilang talong sa diri no kay mura sa siya kang gidanggi sa atoa pero ang naka-diferensya lang kay nay usahay sa pait-pait ni siya. Unya sa pika side po nakakita na sa ko dira og batong, unya ang kaso lang kay pula siya then may pagkagahiuna nya nakakita sa ko dag siling ato murag siling nga kulikot kanang halang kastanan ba. Nya sa banda diri anangalka na sa ko diri og kanang naba koy makitaan nga kamunggay unya kaluyan wa jud koy makitaan bisag usa ka dahon. Og ningari na sa ko sa may okrahan dapit. Ang sekreto di ani nga mahibal-an nimo nga kining okra kay dili pa kay guwang balian na nimo sa tumoy. Pero isekreto lang nga wala si makakita ba kay tangaling mawawil sa tading napita. Pagkahuman na pod nikuha na sa ko diri og sili. Ang kani nga sili sa ato murag espada man natawag guro ani. Pagka ni dutaon tanig ibutang sa paksiw nga isda o sa sinabuan nga isda pod. Unya kay wa man tay presko nga isda ang atong silianan ni paingon gid sa sardinas. Duha din nakaklase ang akong gipili dira kining green nga sili o kining pula pod. Pabiro kung maoram na sila nahinog lang ng uban. Unya na human na matagpili dito moatras na puta diri sa prutasan. Unya kining mangga di man kini mawala sa tong plastic. Ang ilahad ang mangga dinhi kay dili per kilo, per piece or per stick ang ilang baligya dinhi. Kinsa may hawt sa mga negosyo dira asa may mas nindot kining per piece nga presyo or per kilo nga presyo. Comment down below. Hinoon pod kining nga klase nga mangga di kita malugi kay grabe man dagkoa. Kaning usa murag maglugos man kag humanan maglugos kag hurot. Sa wa magdugay ningato ra sa ko sa may noodles nga area. Ang akong gikuha po dira kay kining samyang mao ni siya nindot po dinhi.